Hi guys, ako na po ni si Anita Pirotso sa Habitat Village of Dawis. Wow! Karong adlaw guys, August 15, 2021. 2021. Mo po pag ulit na ho guys. Ya, karon guys, na ako pakita ninyo nga. Nang dugay na nang gipaabot ni nga order. Anda ni abot ra gud. Helmet. Wow! Ang helmet maoy panlipod sa imong ulo kay simba ko magkainon sa na dili maunsa imong ulo. Kay imong utok dali ra na mo bayog. Nya nindot ning kanang kana ba guys kanang helmet kay bagaon. Wow! Unja kanang komportable. Kay kini ang mga bata na man ta mi helmet pero mga mauton ba kanang ang mga bangan wa nay tarong mura ra sila nagkalo og hungot nga way bangan. Wala nga nipalit kog isa karang pangkuan ba pangladyo nga biyahe. Kay pinangga ba niya mga anak basin og madakpan ang bago nga pan guys kanang helmet kay pakuha mi sa aturas ani kay para ang iyang mga empleyado nga magmotor safe. Indot ni gatan guys. Helmet. Ha? Yes. Oh, nawa. Nya naapay double. Pangadlaw. Kung imong ihaon ina ang apol. Malaysia. Kani ang gikuha nga color kay ganahan ko green. Wow! Pero kung ganahan yung anak green day kay gusto niya item. Hala na, basta kay na. Wow! Diba? Bagay kayo ang color. Maadjong pagkapar sa ihang color ba? Di man dahil hinon mo ang ngayagahong bata sa color nga green. Kaya gusto niya itom. Shout out diha ni Lucio Salodes. Shout out ni Lucio Salodes. Shout out ni Iluna Jean Arbutante. Junami Servas. Shout out pod ko ni Sione Abranay Abilumod. Etel Amon. Shout out pod ni Rosalinda ni Bukod ug ni Igpit mga sexy girl sa Florac. Shout out po di ay sa mga Kiubi brothers o sa taga Habitat Village. Ayaw mo kalimot guys sa pag like, share ug subscribe.